Usa man ka Ronald Malino naghinugdok man ko ganinha. Usa ba imong problema, ha? Usa ba imong problema? Mao lagi na, mao na lagi. Ayaw gyud ka problema. Sige ra ba gyud kag hinugdok hinugdok. Sige ra ba kag hinugdok hinugdok lagi. Ayaw ka problema na, Ronald Malino. Ano mo ginilo? Problema gyud lo. Ay gyud mga problema anilo. Lagi ko sa imong problema ay pastilan. Oo, lagi, lagi. Usa ba gyud problema nimo, ha? Mao na imong problema? Ano mo ginilo? May man mo kay wa gyud mo'y problema. Ako dako gyud kog problema ani. Sa una lang ni. Mao lagi lo nang problematic lagi ta ani. May anta makatabang mo ani lo. May kay niya si Puloy ug si Badin. Sa may katambag nila ninyo ani, Badin. Ito, Manong Ronald Malino, usa man gud imong problema. Ay, imo kinakuha na si Lolo. Ay, mangutan naman gud na si Lolo ko. Usa ba kay imong problema lagi? Ito ka anak ng imong problema, Manong Ronald Malino. Para masabtan na mo ba? Ha? Usa ba problema nimo? Bitaw dong, gana bang problema nimo? Ayaw na nagproblema, oy. Problema lagi lo. Bitaw lo, sige mo kung nasa hinuktok, hinuktok. Uya, mag-uul ra pa kita Eh, ang akong Ronald Malino kay imo ambak sa bangbang. Eh, tinuod oy. Ayaw ga ambak dong, ha? Eh, tinuod lo. Ayaw ga ambak dong. Sinong dugaan ko no kung sa imong problema dong? Mao lagi. Kalimot lagi ko lo sa problema ani. Ako gyud problema ani. Kay dako kaayo ang akong problema. Kabalo man gyud na si Puloy ba kay kami ginong ubanan niya. Di ba, Loy? Mao man gyud na siya lo, gana mahinuktok gyud na siya lo ay. Ngano hinuktok man ka gud Ronald oy? Kuya Puloy gyud nimo gyud. Nuktok hinuktok gyud ka. Dako gyud ka problema daw. Ayaw gyud yun. Ayaw gyud taon. Narawa imo ra ba kinaiya gyud nung ambak gyud ka pangpang gyud. Pagkamatay ka na. Hindi ra man gyud na maayo ang pagkamatay gyud no. Hindi gyud na maayo gyud. Wa man ko'y plano nga moambak ko sa pangpang. Inyo ra man ang hunahuna, Loy. Lo, Badin. Siguro mo ingon mo kung sa akong problema, dako akong problema. Ang problema lang ini kay nakalimot ko ug unsay akong problema. Mo na akong giproblemahan ron, no? Unsa to akong problema nga dako nga antud ron si ko gunahuna, nakalimot ko kung unsay akong problema. Ay, sa man gining problema? Ay, sa lo. Di lagi ko moambak lagi kay di man di dako dako akong problema man ang problema lang nako kay nalimtan ako ang akong problema.